Biyag ti tao. Hello, iti tunggal maysa. Welcome kayo manan dito YouTube channel Ajena Almoite Drama. Baro manan nga episode wano pa kasaritaan ting kay mangagan amang adal ken leksyon iti tunggal maysa. Nga makablawa mampay ni Josephine Cruz Balocon dita Singapore, Jerome Francisco Canebelen Garcia dita Isabela. Kaya titain tayo nga rudan danggan ti episode 355. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Apaw! Anyat orasan, Alvin? Ngam ita ka lang nga agawid. Kaslawan pamilyang awidam Mari Nadia, pasensya ka na. Naimasan mikin ni pare Alvin, tinaginom. Ngam sa nabali mare, tapasit lang mit kiti. Basit nga? Di nantupay ka ba ulan na yawid ti bagina? Katsi kamot, pare Eric. Di mo kumamot itulok ang mabartek ti kasta unay to'y asawak Mala, sumurkan Alvin. Isarag ko, tadi nakabailan ti bagina. Humaygan, pare. Ay! Nuda kayo tinagkuyog, kaslaawanan ti bigat. Tanalabas ti panaginumyo. Inton sumarunuman, kadimon aw-awisin nila kay ko. Tawan na saya at nga ramid yun, nagkadwa kayo. Pasensya ka lang ko man Mari Nadia. Basta nagkuyog kayo. Nabartek kayo, no agawid kayo. Ala, agawid ka mo ton, pare Eric. Agyaman naklaangan iti panangitulod mo, iti asawak. Nanang, nakita yu ka din ni Alvin? Wala sa ison iti malum, sumipngutan. Napnapanan naman ngatan. Ay, Jackman, amo balasang ko. Basta impakada namit kanya kamala daw nga agawid. Magdamot ti cellphone na. Ngam di namot sungbatan ti awag ko. Ay na, talaga apagpungpung tutun nakmanon da dya lalaki. Kanayon ko matabagbagaan dya anak ko ngam. Ay na, no inawis dan, saan na malapdan. Ay tinasaya at umunakan na mangan. Saan mo nga urayan, ta sigurado ang marabyan man nanday dyan nga agawid. Syaklat tan timang uray kan kuha na. Saan nanang? Agidan talatan amangan. Makaamuntumot iti bagbagi na makaawid. Ta sigurado na bartek man na sumangpot day jay. Ay, di nala pampanunuton nga adamasikog nga asawa na. Jay laag lang ay ti aramidon na. Kasla baro. Nala, intangaron mga nun balasang ko. Di mo lablab sa tibisin mo. Nang runakat masikog ka. Pasensya ka na, pare. Umuna akong nga gawin. Tali, diyan mo ito napuputan ti orasan. Agalas 9 mat gaya man. Sigurado, kung tanak manan ni bakit ko, nang runan na mamanasi ka manan di kadwang. Kabalang pa ka dito ag-drive, pare? Kabalak pa pare. Pare, pakibagalatan ka ni kumare. Pasensya na. Taberdikmit ngamin. Isapi na inom ka. Kinasayat, pare. Urayam tayo lasin ni bakit ko ayawid mo. Tapno damot may sangput mo si Darna, pare. Agyaman na, pare. Awan man Inrik panakmanen ni bagat ko Kagura na kamarin Tanaladawa ka ng kawin Nadia, bagat? Look naman tiri daw Nadia. Anya torasan. Ita kala sumangpot. Nagawid ka anak ariwawa ka pa'y ni kababain ka dagiti karuba. Nakaturog dan. Nagkunang amin nga ilak mo tiri daw Kita mo man nga gawid ak bakit? Ijay kan balay ni kumparem nga agnaed. Amok nga isumanon tinangsungsungken ka anaginom. Birthday amin ni pare Eric bakit? Isa pinagbigyak mo ito na. Inal daw lakit din nga birthday. Ta inal daw tumot tinumyo. Awan pa'y aldaw alimpyo kayo. Saan mo na bakit? Nakaro ka man. Bay ba nakamilot na ka din?
Sana pare, tarak lang mo tibisyo mi. Saan kami hagbababay? Nita, kalintigan pa'y laang. Malalala, ingkag palisan. Ne, Nanang, da kayo matada dito'y kusina. Nagsaba kayo mata na nag-ring. Agkat kasanaw masya nakijasawam. Naimbag kumano saan amasikog. Putot ka mga minaputot. Ninanang mat, bayan nyo lang ka di, tapo ko yung matday jay. Aywan, napanandya manugang yo. Ingka kita ni Jelly Code. Ang mga nwaglablaba manen. Ingka man kiditulungan nga agsakdo iti paglabana. Tay supay amaksay nga aramidan na mat. Naitanto mga min inom tararamidam. Alang arod nanang, ituloy yung latang tagluto. Tayo naktulungan dya asawa. Kumare, naimbag na malam mo. Anda ka din na kumpare. Nay, si kamagayang pare Eric. Apa yan? Di mo kunaan nga da trabaho yo kat Domingo ita. Hawisik ko man ni pare Alvin, mare. Apay, papanan nyo manay. Kwa, mare. Pare Eric, sigamot ka lang. Sumunod ka, pare. Sigamot bakit? Di mo pa'y pinastrict mo ni pare Eric. Dito lang tamo ridaw, hindi pagsarsaritaan yon. Makaamu kayo man da ditan adwa. Pare, umunod ka. Pasensya ka latan na, kinibakit ko. Okay lang, pare. Madlaw kumat ka na yun, anapudot ti ulo na kanyak, pare. Saan mo, pare? Nairon-ron na lang nukwa. Anyan gagaram, pare. Pare, birthday nga mente burida ng anak ko. Awisan ka kuma. Nagsaruno kayo lagayam ni iti kasangay. Di ko pala pinagmaymay sa ti panagpaskan nyo, pare. Ita talaga ti paskan, pare. Nagpainumak lang hindi na minsan nga daw. Ay gat inuman nga rodo na. Yan nga nga pare. Saan mo taka na yun? Day taman ti kunkunakon. Kundi sarungkar ka pare. Inom man tayaw awis mo, hindi ta asawa. Ala pare, umunakan. Agpul na sa klaay. Sumarunuakan kan. Ay nananang. Day ito'y man tay kunkunakon. No agkuyog dagitang agkumpadre. Di daam mo tilubong dan. Ingkalat ta maturugan Tasya kunti manguray kan ni Alvin. Ti pagdanagak nanang. Tay nalaos ti bartek na. Sa agdrive. Ang mga noan niya ti mapasamag kinkwana. Baam tabagbaga ak tumanan di asawa manak ko. Barang denggen na kon. Pare, itulog kan. Nalaos ti bartek mon. Di mon san ka bagalang dagdrive, pare. Unak mat nga kontrol lang. Tare, siyak tumanin ti pabasulan ni bakit mo. Saan kami na makita ni bakit ko, pare? Nakasanot ti kinasayad mo kanyak. Makikita na lang. Katay kinamamartek mo. Mawatak mo ni bakit mo, pare? Nagdakal to may utang ko na imbagan na kan ka, pare. Taka na nagabautangan. Tunggal masurtak. Saan gabi nga mo ni bakit ko na kita nga raramidam, pare? Payaman, pare. Diyak mat sing-singiran. Kan masa, impilang ka nakaslak kapsat ko, pare. Ura mat siya. Nusyakdag ka sa pulan, kaya tultulungan nakmasan ka day. Basta di kagbabay ko man silagan niya. Nagkasapulan ka, pare. Tas si dadaan na ka tumulong, okay? Agyaman na katalagakan ka, pare. Bakit? Lalaki timpas kay mo. Liman ti anak ta. Pangalalaan ta nga iti paggastos ta kadakwada. Kat awan urnong ta. Saan mo na pagnanagan dito, bakit? Tinapatag, kat nasa lunot kayo kadagit anak ta. Nala, sapay lakumata maudin day ta nga anak yaw. Panunutan yaw ti kinarigat ti biyag. Wala nang, di kayo matanagan. Last day tan nga apo ko yo. Nagdakkel ti bill tayo dito yung ospital.
Ta private kat nga rod dito eh. Kun na si Esak. Ay, pangalalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan mo na panunutan dahi ta bakit? Siya akong ti makaamoy jay. Alvin saan atilar aramidom? Pangalaam ko may ti kwarta, kat awan urnong ta. Basta siya ti makamo. Di mon problemain dahi ta. Paririk, agyaman na ka. Tay manugot ka asaldaan pa'y laing tay tumatalon ko. Saan nga mo ni bakit ko? Tatalagang haong tanak niya jay. Diyak mo nga min kayat. Ngailang ako tay may sa abakak. Tamasayangan ak mo. Awan problema pare. Ken oray si kalatan timang mula. Tay bingayan naktulayangan oray basit. Nalawang amin tay taltalunak. Ket amangan no diyak matlama si kaso ti talon mo. Ay na, agyaman ak nukas ta pare. Nagsingpet ka nga talaga. Alvin, liklikam pa'y lako mga minday ta inom tan eh. Isuti ka na yun na pagapaan yung agasawa. Nang runa itatakan anak na. Wala nang. Kansan mo't nga kanayon? Sagpaminsan mo? Kan liklikam nga minday dya kumparem. Isungsong na ka iti inom day jay. Nanang, nasaya ta tao ni Eric. Isuti makakaadda nga tumultulong kanyak no kwa. Nga may sumo nga rod tiga puti saan nyo pagkinkin na awatan kan ni bakit mo? Saan nga nga maawatan ni Nadia ti kinasingad mi kini pare Eric nanang? Saan lang mat nga arak ti makagapo no apay nga agkuy-kuyog kami? Talaga anasingid kami nga agkumpare, nanang. Pare Eric, nakatsamba tay mula tapagay. Ato tinaapit. Naglako ako ni Eric. Itag kumutun tay bingay mo. Akas nagsaritaan tayo di. Antoy pare oh. Ne, nagatungutin tayo ta pare. Wen, awate mo. Tabingay mo tayo ta pare. Intot sumarunulat tan pare. Tausarin nyo pailaan tayo ta. Nagatunti utang ko ka. Ay na, di mo ka din pampanunutan da kita pare. Okay lang tayo ta kanyak. Eric lakay. Ni ka di Alvin tayo naggapo dito'y balay. Wen bakit? Itid na tay bingay ko iti sinalda katalon na. Ngam kinunak nga inton sumaruno akraping latan. Kat, apya di mo inawat ngay. Bakit? Mas kasapulan ni pare Alvin dayjay. Tani, at dapat ti maladagang anak da. Isupay mo't nga igatang da iti gatas ti ubing Ay, sapay ko mga rod tadida ka abusuan iti kasta kinasaya at mo kadakwada lakay. Bakit? Saan akasta ni pare Alvin? Tay di siyak ti awanan. Isumot timang tultulong kanyak. Subsubalitak lang. Naira na lang adata ti addan ita. Isu asyak mo't at timang tulong kinkwa na bakit? Bakit? Gimata nga kiti gatas. Daya par kanda dumupay nga abasto tayo dito balay. Ay ka, nagsaya aton nga Alvin. Itaman pa'y nga awan inom. Apay, liniklikam ka din day nga Eric asungsong iti arak. Di mo ka din iramraman diya kumpare kiti saritaan bakit? Apay, saan ka naragsak? Tanasapak ka nagawid dito balay da. Kan sana ka nabartag? Ay naku, dakkel nga pagyamanak day talakay. Katsapay la kumatag na nayo nun akasta. Ala, munto'y tanak na. Tasyak mo timang ba? Aw-awirag, taagi na nakamat. Ay na, agyamanak nga ron no kastalakay. Atoy, mayan anak mo't laang ang tinasakit bukot kan sikat ko. Naktangan siguro anang ub-uba iti anak ta. Alvin, naggap-gapwa maya? Itay pa'y nga gunoon iti cellphone mo. Diyak mo ton masangwas yung batan, tani. Sumanangit mo to'y anak ta. Napan ko la pinainom tay tarakin ko baka bakit? Ala, sumbatam nga ro ti awag mo. Tama nga no napatagmot day tang awag. Sino dyan mawag lakay? Ni Marie Antoinette bakit? Tay asawa ni pare Eric. Anya? Apay ka no? At kano di hospital ni pare Eric. Naaksidente da itay bigat. Anya? Kat, kumustan dyan kumparem? Natayan ni pare Eric. Anya?
Mare Antoinette, makipaglading itakin ka. Agyaman ak pare. Awanan. Pinanawan na kundi kumparem. Kasano kami paitan. Makonsensya ak, Mare. Tadyak na sungbatan ti awag ni kumpare kanyak. Umawawag kanyak. Ngamjak na sangot ti cellphone ko. Nalabit. Kahit natagpatulong iti daydi agun daway. Iso nga umawawag. Awan man la tinaramidak mat, Mare. Alvin, manual daw mo itong tinapalabas. Manipod na itabon ti kumparem. Manipod idi, di ka mo trimrimwaran. Awan ti makunak iti daydi kumpare. Bakit? Kaslakla na pilayan manipod pimusay. Itikado tinaitultulong na kanyak. Diyak man la nasungbatan mat, diawag na, sakbay ano tay. Di ka agsao iti kasta Tauray siya kat. Kasla makonsensya ak meten. No kasta ti ipagpagam. Ta syempre, siyak tinakanggag iti awag iti cellphone mo. Ngamjak man la nasungbatan. So pa nagkunak, nasaysaya at nulipato munday ta. Tama ka move on kan. Kasla ka na yun ko maparmata ti kumpare ngagkidkid daw iti tulong kanyak. Gumawan man latin na aramidak. Kaslawan sir-sirbik agayam na. Pasensya ka la kuman lakay no anya dagiti na ibagbagak idi iti gayam mo. Adamot pa nagbabawik manipot na amwak nga isugayam tinang tultulong ken ka. No kasjay amagipit ka idi. Ken uray idi naganakak. Kat, kumusta ngay ni Alvin, Nadia? Si ti apo nanang medyo mayat meten. Saanen ang maikulkulan. Ada intad ti doktor nga inuman na nga agas. Pa-check up kun ata madanagan ak. Ta saan ang matagtagari? Di na ngamin maaklon ti ipapatayan ti kumpare na. Ay, may kawalakit din ni Alvin. Wen nga rudanang. Pagbabawyak mo ti kinaalas nga impakpakitak idi kan ni pari Eric. Nagsaya at gayam matao. Jakman amo nga adugayam tinaitultulong na kada kami. Kasanupay makabawi akken kwa na ita kat natay mutten. Adapay mo't dagiti na panawan na pamilya na. Isudan ati pagbawi ang balasang ko. Wen nanang. Naimbag nga oras mo, Mare Antoinette. Ne, si kamot gaya, Mari Nadia. Sumra ka itaman pa nakaumay ka diti balay. Wen Mare, umay kayo man, kumustaan? Kumusta kayon kadagiti anak mo? Okay kami mo't Mare. Ininot mo't na makailiwliwag kami. Kat, kumusta ni pare? Okay mo't Mare. Nakailiwliwag mo't Adalat tatay gundaway ang maikulkulang saan nakas idi. Normal la siguro, tikas jay ajar na. Ay ka, nasaya at nga rod kasta. Iso ngay mayak Mare, umay kamot andi ngayon. Babaen man la tikas to'y nga aramidag. Makabawi aki tinagalas ngayon pakpakitak idi iti day di pari Eric. Pinagpampanunutak idi iti dakas ken ginurak gapo iti panagkuykuyog da idi ken nilakay ko. Anggam ita ay makonsensya ak. Talimod-mut gayam at tinultulungan da kami idi. Ala, di mon panunutan da ita Mare. Nadagsen nga minti barukong ko no jak mayubkas dagitoy ken ka Mare. Bareng malaganan mo tin ati barukong ko no mayopen ko dagitoy ken ka. Pakawanindak ko Mare. Nala, di ka madanagan. Tama sigurado ka saan nakakagura day dilakay ko. Ken ure siya, saan ka kagura, Mare? Agyamanak, Mare. Di tay may baga no kaano ti keddeng ti biag ti tunggal maysa. Iso kabayatan na si bibiyag tayo agaramid tayo tinasayaat itipada tayo aparswa.
Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, God bless kada tayo amin, aganan na tayo akanayon.